Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Jane. 24 anyos, minyo og may usa ka anak. Taga San Vicente, Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anxiety. Niagi manggod ko og traumatic experience ni atong 2013. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nagabian hinoon kong pauli kay nag-uti pa ko da. Mingaw na baya ang dahan paingon sa amo. Hala, kisa man galit ni agbay na ako. Kalma lang ha. Panayo na sa pagdakaw. O kinahinayas paghubo ang mga alas. Unsa? Pasigit. Kaya nagtiyo na niya ako kutsilyo sa iyong kilid. Singkit ka ni Karoon. Puslok lang tiyan mo. Maluoy ka. Ayaw yung taon. Yan, padali na. Buwan ang iyong mga lahas. Mintas so ang paling tao. Oo. Ay, alam ko kung saan. Basta rin lo, pila. Oo. Ginoo ko. Oo, nalang tanan. Ya, binay mo bag. Sir, ayaw na nag-i-appel akong bag. Kaya na ako mga importanteng ID at mga documents din eh. Ay, sir, ayaw. Ayaw lagi doso ako si Leo. Kala ba? Pasigit. Ha? Diara. Yung labong ito, sige. Diara, sir. Kaya ano rin yan, naglakam ni palayo na ako. Gusto ko mo singgit. Pandili ko makahimo. Ginoo ko. Nangurog ang kakuyapon ko. Mudagan ko. Unsa? Matabang. Dili na ako mapugan ng akong pagpangurog. Nahalo ko mabas gisundan mo ko itong lalaki ha. Kalma lang, Jane. Ay, pagpadasi mong ibati. Kayo'y makatabang ni mo diha sa mong boarding house. Kalma lang. Ang akong mga butang. Ay, naunsa. Yung kabalaki ang mga butang, day. Makita pa na ni mo pag-usap. Pasalamat lang ka nga wa ka maunsa. Wa ka unsa astulisan. Maglisod man gyud ko katog. Dili man gyud ko malimot sa nahitabo. Unsa ba ako buhaton ini? Ha? Hala, wala ka mag-chat ako gabi nga gitulis ni Aika. Wa ka magpa-blatter? Uwa na mo abot sa ako na una, Amy. Tungod sa akong kahadlok. Okay na ko nga, uwa na ang akong mga butang. Ngako lang ka dun ba? Kining akong gibati. Dili man ko makakontrol. Wala, nagkurog pa bitaw ko ay. Padoktor na lang tana. Kasi may tambal para pakalma nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Nagpadoktor gyud ko ato. Usa ka general doctor. Iron supplement lang ang giresita niya nako aron kuno ko makatug. Pakanon kog apple og paimnon ko og gatas. Apan dun ay time gyud gyapon nga dili ko makatug. Stress og guol kaayo ko og wa gyud mawa nako ang kahadlok. Maong nibalhin gyud ko og puyo. Apan dili gyapon ko malimot sa maong panghitabo. 2019, nagpa-check up nako og usa ka psychiatrist. Unya, Kining imong gibati, mo na gitawag og schizophrenia. unsa man na siya, Dok? Delikado ba? Medyo serious mental health condition kini siya nga maka-affect sa imong pangunahon na. Sa imong bation,
o sa imong mga lihok ug buhaton. Posibleng resulta kini in a mix of hallucinations, delusions, and disorganized thinking and behavior. Mao gyud, Dok. Maong tabangi taon ko, Dok. May iresita ko namang tambal. Half tab lang ang tumaraini. Kanang paduna ka matug, okay? Pangpakalma ni sa imong nahuna. Thank you, Dok. Unya, unsa naman? Kumusta namang pamati nimo, ha? Niarang-arang na siya, ma. Makatuog na gyud ko. Pero dili unta ko gusto mga madependent ko sa tambal. Unsa? Kay gisuwayan po na ako mga dili na mo tumar. Hapan dili manggil ko makatuog. Oh, ayaw lang usag undang nga nagtumar. Pintras di pa nimo kaya. Mahadlok man sad ko nga magsigig tumar og tambal, ma. Kay basig madaot sad ang akong kidney ani. Pwede na iresita sa imong doktor oy kung makadaot pa na nimo. O, Jane, tabangi sa bang imong kaugalingon, day. Ayaw pasag din imong kaugalingon pa. Ikaw ra gyud makatabang ang imong gipati. Ma, lain na gyud ang akong gibati. Magsuka naman ko mabuntag ining mata nako. Tungod tingali ni sa tambal nga akong gitumar. Wa tingali ko makauyon. Suwayan ako og pa-check up og laing psychiatrist aron mailisan kining akong tambal. Anxiety na kining imong gibati. May anxiety na ko, Dok. Giresitahan ko sa psychiatrist doctor og tambal nga antidepressant. Apan, makatuog na hinuon kog maayo. Naglisod na gyud hinuon kog maayo kay dependent ako sa tambal. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nag-agi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatug. Ang findings sa unang psychiatrist nga akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man kining sakita? Ang ikaduha sad nga psychiatrist nga akong giduol, anxiety ang iyang findings. Maura ba ni silang duha? Ikaduhang pangutana. Giresitahan ko og tambal sa doktor. Half tab para pakalma sa akong hunahuna aron ko makatug. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay dili naman sad ko makatug ug dili ko katumar? Ikatulong pangutana. Magnusiya naman ko matagbuntag inig mata nako. Tungod ba kini sa tambal? Unsao man ako sa paghinay-hinay og undang ug tumar sa tambal? Ikaupat og katapusang pangutana. Mabalik pa kaha sa normal ang akong katuog, Dok? Dili sad ka ako madaot ini nga 2019 pa ko nag-start og tumar ini hangtod karon. Tinuod ba nga delikado kung magsalig og tambal para katug? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking ting paminaw din sa atong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Kasi kasing pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran. Official Writers Page o diba sa mong buwatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never allow temporary struggles to steal your lasting hope, according to Father Aloy. Never allow temporary struggles to steal your lasting hope. Ilang tamang puwas paglaom. Ang kana kunong success is 75%. Do not give up. Gamay ra ng luck.
og talent og help with other people, but do not give up. Napagpag-asa. So ang ato magtatampo ko ng lawa si Jane, 24 years old, taga San Vicente, Liluan, Cebu. Na siya'y minyo siya, na siya usa ka anak. May taga Liluan itong kaila. Musta naman na yung manghimo dahag mga masi. Masi. Musta mga paradyang pamilya diya sa Kabadyangan. Kabadyangan. Taga NA shooting range sa Garing Konsolasyon. Dugay-dugay sa kuha kabalik dada. Musta naman si Susan Mayol, Romeo B. Mayol, nga nasa Argao ng Puyo ko, no? Si Nikki, si Nina, si Ariel, si Ralph Campo. Mga Baraga family diya sa Lawaan 1, Talisay City. Si Ernie, si Celine, si Arnie, si Neon, Erlin, Arian, Christian, og Denver. Bright Century Hardware, pero meron kong palit og lansang yun. Lipata ng Lanilya. Sahay, dugay ko matagad. Sige lang, Gingging sa Limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nissan Munsur. Mauna na may listahan ako diriya. Mga taga, asa ning uban, Inupakan, musta naman si Winnie Baltunado. Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Marian Siliuna Marquez Veloso, ug si Gary Veloso, musta naman mo diya? Mga Nabasquez o Sando family diya sa Pirilos Karkar. Kaya ng uban, sulod na lamang po. Okay. So going back to our sender, si Jane. Unang pangutana, nagsigi ko og traumatic experience. Grabe ang akong kahadlok og dili ko makatulog. Ang paning sa unang psychiatrist na akong giduol kay schizophrenia kuno. Unsa man ning sakita. Ay kaduha sa mga psychiatrist akong giduol, anxiety ang iyang finding. Mora ba ni silang duha? Lahi kayo ng schizophrenia. Schizophrenia is the end of the road. More psychosis ni siya. Ang anxiety is a milder form of psychiatric problem. No? Ang schizophrenia is characterized by hallucinations, delusions, disorganized speech, disorganized behavior, and will last for more than 6 months. Nani siya mga grandiose delusions, bizarre nga behavior, na grabe ning schizophrenia. Para makaibalo mo, mauna yung mga taong may takita, suroy diya sa kulon, na magdag garbage, makaon ng garbage, o na mga chronic schizophrenic patients. But the fact nga nagkasulat ka ni Jane, I don't think so nga schizophrenia ka. Anxiety sa normal occurrence sa itong kinabuhi. Walay taong makapanghambog nga dili siya mag-anxiety. Just like ang walay taong makapanghambog nga dili siya mag-depression. It's like happiness. If you're happy, there is a valid reason, ma-happy ta. If there is a valid reason, ma-depress ta. So kano sa man ang anxiety o depression, mahimong disorder or alarming. Kung atong anxiety o depression, makaapekto na sa atong activities of daily living. So I don't think so schizophrenic ka. Wa man ka mag-hallucination. Kining 5 senses na to, ha? Touch, seeing, hearing, gustatory ug olfactory. Wa man ka kaniyana, di man ka kakitang tao nga wa diha. O di man ka makabating magsuti-suti sa gabay tao sa mong duol. I don't think so. Kaduhang pangutana, grisitahan kong tambal sa doktor antipsychotic o lansapin. O daghan ka half tablet para makalma sa akong nauna aron makatulog ko. Posible ba nga dependent na ang akong lawas sa tambal kay di man sab ko makatulog ug di ko katumar. Ang olanzapine is na typical antipsychotic major tranquilizer, neuroleptic medication. Usa sa epekto sa olanzapine is kuan siya anti-dopamine. Kining dopamine manggo is a happy hormone sa atong lawas nga kung sobra kadaghan o nang manifestag signs and symptoms the same as that of a psychotic patient. Muna nga mga shabu user, mura na siya mga schizophrenic, itaas siya dopamine level kay dopaminergic man ang shabu. But sometimes, ang problema lang anxiety, I can use this also for anti-anxiety medication but lower dose. 10 mg ang imo, half tablet, 5 mg. Kuan pa na siya, dili pa rin siya ingog taas nga dosage, no? So, mahalon ba yung olanzapine? So, kung innovator drug mo, 300 per tablet ni siya. Kung generic, nasa less than 50 noon. No? So, mauna ang imong tambal. Kung tulong pangutana, magnosya naman ko matag-buntag inigmata nako. Tungod ba ni sa tambal antipsychotic o lansapin?
sa mananako pag hinay-hinay ug undang tumal sa tambal. Ang usa sa mga side effect, adverse effect sa ulansapin or ini antipsychotic is kining sobra katulog lagi unya kanang uban mag-extract maramidal signs and symptoms, maglaway, magkurug-kurug, nya murag kasukaon, sumo na imong gibati. Ang among pagkontra nani tagaan namon siya anticholinergic kanang byperidine or akidin mo na among ihatag sa pasyente para mawa ning giingon nimo adverse effect nga mura kag kasukaon, magduog-duog, uban magkurug-kurug, paglakaw dili katarong, suma na expected sa defect sa mga tambal like ulansapin. Kung saan man pag-undang ang tambal magdepende na siya imong level of improvement ug sa imong attending doctor, no? Tagaliluan raman ka Jane, no? Ay doon na to kinsang psychiatrist nimo kay naman po yung nagpractice og psychiatrist sa konsulasyon kabalo ko naapod sa Mandawi o di sa Cebu City daghan. So, depende na sa discretion sa imong attending psychiatrist. Di lang po ko manglabot sa ang dosage kay nabag may gitawag og professional ethics, no? But kining ulan sa pinindot na siya nga tambal, mahalon magani, pero magdepende lagi pod sa dosage og frequency pag-inom. Kano sa mahundang, isod ni siya tubagon sa usa ka doktor, usa ka psychiatrist, kaya nga kung tubag niya ni, magdepende sa level of improvement. Sa imong compliance, o sa imong mga aktibidades nga dili ka pirming ma-expose sa stress. Ikaw pa ito katapusang pangutana, mabalik pa kaha sa normal ang akong katulog, dok. Di ba sab kaha ko madaot ining 2019 pa ko mag-start ug tumar ini hangtod karon tinuod bang delikadong magsalig ug tambal para katulog kining ulan sa pin makapatulog yung kanani pero anti-dopamine siya kung ngay mo problema tulog wala kay hallucination wala kay delusion wala kay mga psychotic signs and symptoms I recommend other medications naaman tay mga Stelnox na tay mga benzodiazepines no kung tulog lang ni imong problema but kung naa na kay hallucinations ug delusions kinala lang kag antipsychotic. So, depende na sa discretion sa imong doktor. Daghang man pamaagi ang makatulog ka. Bisag di kami nung tambal. You take a lukewarm bath, you drink milk, kaya naman na yung milk tryptophan, one of the essential amino acids yang maka-induce og sleep. O niya, make your eyes tired during the night. Magbasa ka or mutanaw TV or whatever nga matired ang imong eyes. Ayaw pag sige lang limbag-limbag diha nya di ka kato. Get up and read books or watch TVs para nga matarding. Do not drink coffee kay damor kang dili makatulog. But instead, I repeat, you drink milk. Alright, so now nakasabot ka Jane sa imong explicar nimo da sa San Vicente Liloan Cebu. Dikantag kaila da sa Liloan, Ubay Liloan. Musta na ba si Dr. Sim Ginokor? Kumigo ni nga na sa Ubay. Kauban ako sa Lions, akong big brother. Alright, so nga to sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Naglabi na mo ka Jin diya sa San Vicente Liloan, Cebu. Ako si Dr. Rini Obra, no? Liloan, Cebu, kinabi po Liloan, Southern Leyte, no? Musta naman dahil si Nestor Coscos diya sa Liloan, Southern Leyte. Mo anak niya maya, karong June po, overnight nila sa imong beach resort diya sa Liloan, Southern Leyte. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakaraman. Dagang salamat o maayong adlaw. Maayong adlaw ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lenny, 58 anyos. Ninyo, ug dunay 3 ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong paglisod ug katog. Ug kanang gituod nila nga insomnia, aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga paghita po. Han? Nagunsa ka? Good morning, Han. Ano yan, nanghapni ko sa akong mga gamit. Doon naman good may gig karong gabi eh. Gig? Kanos Karong gabi eh, good. Ako lang nga giandamdaan. Okay, Han. Asa mo din yung gig karong gabi, ha? Kuan, ato mismo hul. Mga usabi ka simana dito, Han. Sige. Mag-anda mo na ako sa tong pamahaw. Sige, okay, Han. Ako sa nitiwason. Han, ito na ko.
Basta panglak ha. Pirmigi mo manglak din sa bahay. Ugig na ang mga bata nga dili pala agon basta gabi na. Kay wa ko. Okay. Ingnon ako sila. Okay, Han. Nya, doon ako. Tawag na ko, inigabot ako dito sa Bohol. Okay, Han. Amping dito, ha? Ayaw biya gyud pagutom. Thank you, Han. Wa man manawag si Doming na ako sukat paghapon. Wa siguro yung signal silang gatuan. Akong suyak tawag eh. The number you have dialed is either unattended Di or man out mo of rin ang iyang coverage cellphone. area. Please try your call later. Pangutan na ko sa Arnel, be. Kung wa ba manawag niyang iyang papa. Dong! Dong, Arnel! Dong! Ma, unsa man? Kaya mo tubag, uy. Ay, Wa ba manawag sa papa ni mo? waan ma, ano de? Ay, wa man gud manawag na ako sukat paghapon. Aw ba si wa to signal silang gatuan ma? Kay ba ni papa nga manawag mong judayo na nimo kung maabot na sa silang gatuan. Maman gani. Sige lang. Ako lang huwaton. Basig manawag na turon. Kapiin na malang yun. Pamang gets doming. O naging kayo ni nga wa siya manawag na ako nga. Tuwa siya sa gig niya. Ay, matuog na lang ko eh. Basig ugma pat manawag na ako. Alas 4 naman lang, oy, buntag. Wa pa manggit ko makatog. Sige, magkukunahon na ni Doming ko. Kung nga nuwa gid siya manawag. Ay, maadto na lang kuskusina, oy. Mag-andam na lang ko para pamahaw. Oh, ma. Sayo ako magluto. Alas 5 mo sa buntag. Na, wa ko makatog, Nel, oy. Sige ra ko gunahon na sa imong amahan. Kung nga nuwa gid siya manawag. Oh, unsa ma? Wa mo kontak nimo sa papa hangtod karon? Recorded by X Thunder Gaming. Unang higayon nga wa ko makatog, kay nagsige ko hunahuna sa akong bana, tungod kay una usab nga higayon, nga wa kini manawag, wa mo kontak nako. Basta gudtuan ni siya sa layo, mo gig siya, mo kontak magyud ni siya nako. Ug sukad adto, wa gyud ko'y tarong katog. Hangtod nga naabot na lang ang akong bana gikan siyang gig sa Bohol. Ug unya, Ay, Han. Nabot na ko. Oh, nga nung nasris mga naong nimo? Luya lagi ka. ngano mo manggid ka mo kontak nako? Kahibaw ka ba? Nga grabe nga akong kabalakan nimo? Oh, sorry kayo, Han. Kung man oy signal dito kay bukid mga among giyatuan ko. Sa sunod sa ba, pahibaw daan kung bukid ang inyong adtuan. Pero kung di ka makakontak nako, at least man lang akong hunahunaon nga way signal ka. Wa ko'y tarong katog, baya. Sorry kayo, Han. O, lagi, di na mo sab. Bantay Promise. bitaw, ha? Lagi, di na. Sige, Han. So, doon na sa kwarto para makapahuway ka. Salamat, Han. Han? Nakabantay ko nimo ba? Pila na kaadlaw nga, wa kay tarong tuhog. Sama na makatuhog kag usa ka oras, ngadto sa 2 ka oras. Human ana, di na ka makatuhog. Abot lagi, Han. Uy, nagsugod yun niya Anton dito kag Bohol. Nawa ka mo kontak nako. Pasensya na gid kaayo. Bitaw sukad nga nabot ko gikan sa Bohol. Nakabantay na ko nimo nga gamay ra nga oras sa imo pagkatuog. Wala ko musulti nimo kay gi-obserbahan lati ka. Bitaw? Han, unsa ka kung mo inom na lang kog sleeping pills? Unsa? Di pa delikado man na? Ambot lang. Pero, para makasiguro ta ba, magpa-check up lang tag doktor para mahatagan ko niya insaktong tambal para sa akong pagkatok. Aw sige Han. Atong suwayan.
Ini alagi mi Dok kay pila na magud ko kaadlaw nga wa ko'y tarong katog. Mga 1 to 2 hours ra gyud ang akong katog permi. Mao pa. Kano sa lang kini nagsugod? Mga 2 ka semana na Dok. Okay, sige. Resitahan ti kag tambal. Pero kanang mild lang una. Pero makatuog na kaana. Sige Dok, salamat kaayo. Di man gihapon ko makatukoy. Nagkainom naman ang takos tambal nga gihatag ni doktor nako. Pangpakatok. Pero nga naman ka ni. 2:00 na las kaadlaw nagsigarag hapon ang akong mga mata. Ay, pait ba ya ini eh? Good morning, Han. Sa iyo ako ni mo ni mata. To di ay. Kumusta imong to gabi nga nakainom kasi mong sleeping pill? Walang gihapon ko makatuogan eh. Hayag na lang. Nagsigarag hapon ang akong mga mata. Unsahan? Wa mo ipikto na ko ang tambal nga gihatag sa doktor. Maong mibalik ko niya. Og iya kong gihatagan og mas isog na nga sleeping pills. Pero hangtod karon, dili man gihapon ko makatug og taas-taas. Gitapoy na gid ko maayo. Kay permi na lang kong luya kada adlaw kay kuwang ko sa katog. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, ganong maglisod man kog katog? Doon na ba'y scientific explanation kung nganong dili makatog ang usa ka tawo bisag hago kay siya? Akong nabantayan nga nagsugod niya tong puno ko sa kabalaka na wa mong kontak na kung akong bana nga mibiyahe og layo. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko sa doktor o gihatagan ko niya tambal para pangkatog. Pero nga nung wa man gapon siya epekto nako. Need na ba gyud ko og pinakaisog nga sleeping pills para makatog ko? Ikatulong pangutana, giingnan ko sa akong mga kaila nga maong dili ko na kumakatog kay gi-insomnia ko. Klase ba na siya sa sakit ang insomnia? Unsa may tambal para ana? Ikaw pa og katapusang pangutana. Hangtod karon, wa gyud ko'y tarong katog. Doon na pa ba'y chance nga mabalik ang akong pagkatog sa naandan? Kay gikapoy na gyud ko sa akong kahimtang. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Lani. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, mga psychological, emotional, behavioral, mga problema kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Katunga pamuhunong diagit-hit, hunong na taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mga ginikanan nga nagantos taon, dili lang ikaw nagantos. So klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Usimiña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema na si Attorney Eileen Bathan nga andam og tagada nga mo sulbad niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what you do in the dark, that puts you in the light. Mao gyud no? Nauban nga kinahanglan gyud og kanang mag-antos, no? It will take time before ma-realize ang atong mga gustong mahitabo ning kinabuhi. So di apata sa mga pagantos, nya atin the tunnel ko no namo kunoy bidlisew sa kahayag. Alright, so nga itong magtatampo karong adlaw si Lini, 58 years old, minyo ni siya, may tulo ka mga anak, wa man niya gibutang ang iyang address, nga punto medical of course, no? So kinsa may akong i-greet nga wa may address ning atong sender, no? Kung iyang yo nga kung naalang mo address, maayon ta kay para nga kuan. Anyway, akong ipahibalo ngadto sa mga taga Sugod Southern Leyte and Sugod Bay Area nga this coming June 6 natay pagkahimuon nga medical dental medical mission, no? Diya sa Corumpido Hospital dina sa Sugod Southern Leyte. Natay mga doctors coming from North Carolina, USA, United States of America, ug some local volunteers nga mga doctors mo pahigayon og medical mission, no? Kini libre, no? Na mga imported nga mga tambal from America, ka-avail ta nani. Katong naay mga
minor surgery nga mga panginahanglan natay mga surgeon nga gikan gyud ni sa Amerika. Katong mga OB/GYN cases natay OB/gynecologist, og pap smear and other OB/GYN concern, no? Duha o tulo nga tong dentist. Tugyan nyo na para ko, encourage nako nga itong mga kaigsunan dang dapita sa sugod Bay Area, sugod sa Leyte, sugod Libagon, nga ripaingon sa North Pacific Town, Panaon Island, Maplag, pwede. Maasin, Bato, pwede, no? O, basta kay maka-appeal lang mo sa listing. Ang listing na to na kay Dr. Mark Mato sa Municipal Health Center. Magpalista mo dito kay panapot tayo control sa number of patients to be attended to kay usar bayani ka adlaw, no? So may pagpaminaw diay ni Dr. Leo Blanco sa Karigara o mga Didasi family sa Inupakan, no? Mga Rubli, mga di na ko kayo nomdom sa tanan, no? Basta kay mga taga Inupakan o mga taga Ormoc City, mga Rucha family, thank you very much sa kasabakik ninyong gipadasar, lamay kayo. Okay, so going back to our sender si Lini. Punto medikal ang problema ni Lini, sumasa nabati na to guys sa drama, no? Unang pangutana ni Lini, unang pangutana niya, nganong maglisod man ko sa pagkatulog bisan og hago kayo ko. Akong nabantayan nga nagsugod ni adtong puno ko sa Kabalaka nga wala makontak nako nga akong bana nga nibiyahe og layo. Yes, daghang kayong mga rason nga nung dili ta katulog. Usay gani mga media ko sa akong pasyente nang way so datong pitaka no dito sa takatulog. So sa nga rason nga nung di man ta katulog, no? Ang katulog mo has something to do with the level of melatonin sa atong lawas, no? So, kung stress ka, anxious ka, kay wa makontak mo imong bana, siyempre, mahigwaos ka, di ka katulog. Another reason sa dili makatulog, kana mga practical thing, comfortable ka sa imong igdaan, ang imong lugar, saba, na karaoke bar dool, napin barog highway, nga magbuntag ng mga truck mulabay. Another reason nga di ta kakatulog is, kining shifting sa work, like mga security guard, nurses, doctors, katong mo abroad, kining mga kusog mo inom og kape. Coffee, because coffee has caffeine. Dili ka makatulog kung taas ka og caffeine content sa imong blood, no? Depressed ka o katong mga naay mga psychological problems. So these are generally the reasons kanong dili man ta makatulog. So, ang rason sa imo is because stress ka, anxious ka, nga wa mauli ang mong bana as expected or wala makontak, no? So mo nay rason. Ikaduhang pangutana, nagpa-check up ko og usa ka doktor og gihatagan ko niyag tambal nga para pangatulog ko. Pero nganong wala man gyud epekto nako? Need na ba gyud ko og pinakaisog nga sleeping pills para makatulog? Maybe, yes, in my clinic, usan is mga concern ako kay psychiatrist lagi ko, no? Daghang kay mga pasyente na kung ngadto sa akong clinic kay di makatulog, I prescribe mga sedative hypnotic medications, no? Unsa may akong paborito? Kung paborito kining Zolpidem or Stelnox na apoy kanang melatonin, okay na siya, no? Nya kining mga benzodiazepines na pero sad to say nga kinahanglan ko nig prescription kay regulated medicines man no? Nang lanay doctor's prescription, dili ka makapalit na ani og walay bisita gikan sa doktor. By the way, kining ngayong kagili ka katulog, daghan mo guni klase. Nagay mga tao nga di gyud makatulog, no? Maglimbag na lang di makatulog. Napoy uban nga maglisod og stay nga matulog sa the whole night, magmata-mata. Unya nagmata di na makabalik og tulog. So mao na. So we need to sleep because we need to balance our homeostasis, ang atong ma-replenish, ma-repair, ma-recuperate ang atong energy or at mga spent for the rest of the day nga atong himo, no? Sa Amerika, ang ila dito Ambien, Benadryl is very effective. Mo na the best diphenhydramine hydrochloride, 50 mg. Mo na kay the best hypnotic drug sa mga elderly na. Mga benzodiazepines like mangingana ko mapipila ba? Atiban, Librium, Valium, Sainor or Alprazolam or even antihistamine, makapaduka ning mga antihistamine. Bitaw nang kausa na kanang mga naminom og mga nasal decongestant na nay mga antihistamine component makaduka ba ana, no? Dikado kayo nitabuan ako na. Nag-drive ko bupiyog ng kong mata pasumangil kog tubel da sa gasoline station kubay mo tubel ko gasolina pero bay mo bag matulog sa ko dire kay kuyo sa kayo mo katulog sa highway ha kay hold up mo likado wa tay kahatag na lisod na kayo. Kado mga tara magpa-check up ko og usa ka other motor, no? Ano nga
ngano nga di ko na siya makatulog, no? Maybe kulang ang imong tambal nga giinom or maybe sige lang gyud po ka ginom og coffee. Ikatulong pa ko tana, giingnan ko sa akong mga kaila nga mao dili ko makatulog kay gi-insomnia kuno ko. Klase ba ni sa sakit ang insomnia? Unsa man taba? Dili ni diagnosis ni sa ang insomnia. Dili ni siya usa sa among diagnosis sa pagpractice sa pagkadoktor. Kundi usa ni siya sa mga tilimadon or simptoma nga ang usa ka tawo is suffering from katugingon ako anxiety, stress, nay mga drug related, alcohol, caffeine, depressed, mao na ang mga kuan ang insomnia. So ako ikasugyot nga para nga dili ka magkaproblema aning tulog, iubos ang imong caffeine content o minimize stress. So may mga imnunon nga taas og caffeine. Siyempre, coffee, kining energy drink, ng Sting, Cobra, Lipobitan, Red Bull, sa pananguban dia, taas ka nag-caffeine content. Kung muinom ka na, the more kang dili makatulog. Avoid stress kung mahimo lang. Stay in the cool, dark place. Exercise po ka. Herbal tea is effective, no? Cocoa water, coconut water, no? Ninomdom na rin ko ni Rose dahil pinamungahan. Sige na ba itong text na ko nga magkikita ko siya na ko. O, gawa man na, basic kay Taros, no? So, cocoa water, pwede na. No? Or kaning mga green tea. Kaning nabitaw, naman baligya sa mga department store kanang green tea. Effective na siya. Sunod nga pangutana. Hangtod karon wala pag ko'y tarong tulog. Doon na ba by chance nga mabalik ang akong pagkatulog sa naandan kay gikapoy nagyud ko sa akong kahimtang. Palihog tambagi ang akong sila. Sa mga tambag nimo lini, no? Avoid stress, reduce caffeine, kinahanglan comfortable ka sa imong katre, no? Basig init kayo, basig saba ana nya kining do something about the root cause kay ingon ka nga katong wa mo kontak imong bana, mahinungdan nga dili ka makatulog maayo. So exercise, inom ka herbal tea, cocoa water, no? O mga sa kay mga tea makakuan na siya. Ayaw ang coffee, ayaw. Okay, exercise. Nya you chat or contact your husband as soon as often as possible para na kay peace of mind. Okay, hinaut kasabot ka sa akong gispikar ni Molini yung ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Attorney Elaine Batan. Mapasalmaton kay may sa makanunayon yung pagpaminaw sa mga RMN program. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga baghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jason, 17 anyos, usa ka batanon, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wa pagyapon ang imong amahan? Wa pa man gihapon ma. Ay, kakaapoy na ba ini kinabuhi oy. Nakasiguro kong inig-abot ato hubog na sadto. Gigutom na ba yun si Dudong Kinit ma? Sige lang nak. Napa may sobra nga buwad ganina. Kato nalay ipasudan una sa imong manghod ha. Oo ma. Si Dudong lang sa mo'y akong unahon. O sige. Ati man na usa ang imong manghod ha. Kay mulakaw ko. Asa man ka ba? Nabusog na ka dong? Oh, Manoy. Pasensya na ka dong ha kung buwad na pirmi may sudan na to. Unsaon manggod nga, wag kwarta si mama, si papa pod, upa na uli. Okay ra, Manoy. Kalamin, nimbuwa daw. Sige lang dong. Pohon. Makasudan na unya taglami. Wa naman din mauli sila si mama magpapa. Asa naman ka sila? Manoy, gutom na ko. Dong, adin lang sa kasabay dong ha. Suwayan ako nga mangutang sa tindahan lang ng sabil. Wa na manguli sila sa mga papa nimo. Unang, Uy, naunsa man taw ng mga ginikanan nimo, oy Jason. Ay, kini
Sardinas, nya tagaan na lang po takag bahaw para makakaon mog tarong. Ay nalang nigbayre. Salamat kay nga. Huwag sa payandong. Kadiyot lang ha. Kuhaan takag kanon bahaw. Manoy, di na tumbauli sila sa mama papa. Huwag ko kahibaw rong. Luya na din nato Manoy sa. Wala tayo mama papa. Ayaw ka bala ka dong. Ni ako. Dilit ka pasagdan. Katulaw eh. Oh, nonsam ka? Galit nagkatulaw ko lawas na eh. Oh, ha? Ano man na? Umot lang. Dugay-dugay naman ni. Wa man ni mawajod. Naunsa. Basin ba yago asan mo iligo-ligo? Maligo kami nang pero usahay ra kay saong sagod nga wala sa misabon pagkaligo. Hain naman taon tumagi ni kanan ninyo Jason. Huwag sila maghuna-huna ninyo. Ambot lang nang. Tagaan ta mog sabon ha. Kinahanglan kada adlaw mong mga ligo. Og apilan sa takag ointment. Ipahid ni imong manghod. Salamat kay nang. Kumusta dong? Katulya po na eh. Huwag di mo talab ang ointment nga gipahid nato nimo. Wa Manoy. Katulaw eh. Dong, isa ko nang gisulod mo be. Atong tanawon. Ah, Oh, ginuo ko dong. Naunsa mo nagpanit nimo? Nagpaksot-paksot naman niya. Nagsamad-samad. Recorded by X Thunder Gaming. Naluoy kay ko sa kong manghod nga nagsamad-samad iyang panit ug nagpaksot-paksot. Wa mi may baw kung asa ni niya nakuha o unsay hinungdan ani. Gipahiran na ni namo og nagakasiklaseng ointment pero wa man gyapon epekto. Gani, mas ni grabe man. Ug mas naluoy ko sa akong manghod kay kada gabi maghilak naman siya. Unya, Di ka na allergy ng sa imong manghod, oh? allergy nang? Sa unsa man sad? Basig sa pagkaon. Unsa may kasagaran ninyong kanon di ay? Kuha nang, kung dili ka muhatag og dilata na mo nang buwad na yun o baka itlog. Maura mong ko'y medyo barato nang. Mao tingalay na hinungdan. Uy, kay katul man ng mga pagkaon na. Di kayo lang sa kuno na, bi. Unsa nang? Noy, aptos kay kong lawas na eh. Unsa nang? Aptos kayo, niya katal kayo. Tabangi ko, Noy. Tinuo ko do. Unsa ako matigas pagtabang? Sinsya na, Noy ha. Nakadungag pagikusi mo una-unaon. Dong, ayaw pag unahon na ana. Igsuon ti ka. Ug bisag unsay mahitabo, dili ti ka pasagdan. Nako'y nauna Noy. Nandiyan ka no, magpakilimos na lang tanoy. Manyamuban ko nimo. Kanang magputos lang kog maayo. Basin pa di na maluoy na to. Maayo ka dong. Baalan ka na ako dong ha. Ayaw biginabang te. Aloy ka na mo ti. ko, uy. Nansa mo ng panit ni mo. Ay, pagdoon ako ha. Tingali patakdan ko ni mo. Noy. Luoy na gid kayo to ang panit sa mong manghod dong Jason. Kinahanglan mangayo mo og tabang sa gobyerno dong. Ay, pasagdi nga mas mo grabe pa ng sitwasyon sa mong manghod. Nagsabil. Nabalaka kay ko sa kahimtang sa kumanghod. Ug naglibog mi, ug asa mig pwede makatabang namo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa may hinungdan aning pagpaksot-paksot sa panin sa kumanghod? Posible ba nga allergy ni sa pagkaon? Kung allergy lang, normal ra ba di ay nga magdugay siya sa panit sa usa ka tawo? Ikaduhang pangutana.
Sa kakatul siyang panit, nagsamad-samad na ni. Ug usahay, naadyo mga gabi nga maghilak na siya sa kahapdos. Unsa maghanis kita? Kaliwat ka ni. Ikatulong pangutana. Maluoy kay ko sa kong manghud. Kay sa iyang kabata, apektado na kay siya. Dili siya makairoyanong pagigduwa sa laing bata, kay mura maglik kay niya kay basin kuno matakdan sila sa sakit sa panit sa kong manghud. Makatakod ba ni? Ikaupat o katapusang pangutana. Asam ko pwedeng muduol ani? Aron matabangan ni pinansyal sa kong manghud. Aron mapacheck up na ko siya. Aron mahibaw ang yun namo kung unsa ni. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jason. Maayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related ka mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga ang atong makutlo nga pagtulunan when life goes harder, challenge yourself to be stronger. Mao na. Sulayan man kita unsa ta ka isog or ka kusgan, no? Or ka katatag nga mo sagubang matubang sa mga problema sa kinabuhi, no? Nga atong matatampo karong adlaw si Jason, 17 years old, taga Cebu City. Punto medical, of course, no? Murag may allergy. Musta naman dahil ning sabay akong i-greet sa Cebu City, si Walter Pabalan diya sa Pardo, Cebu City. Ang atong mga staff sa Psycher diya sa Pasak sa Nicolas, no? Ug atong staff sa Brotherhood Health Center diya sa Nicolas. Musta naman mo diya, no? Ug mga taga San Nicolas Parish nga under ni Father Edwin Tick, no? Mga Caritas volunteers. Kaghanar ba mo, no? Ako lang basahon yung mga apelyido, ha? Lagapa, Laurigaw, Bahisa, Padilla, Ibarsabal, Abilia, Subing, Paradiro, Manha, Humawas, no? Ug niya din si mga Burha family, si Jess, si Paulino, Prince Nazaret, sa Muabog, Pilar Camotes, no? Gasunok lahog, mga Ampalayuhan family, Lino, Tis, Ces, ug Mark, no? Musta naman Brad Abela, Renerio og si Norbert Bunsukan, ha? Nelia Bunsukan, Mendoza ni sa una. Nga itong mga butungan diya sa Bagakay, si Bunga, o Denisa Ruel og si Monique. Si Cesar Ernie Monsanto, nga itong regional director sa atong National Bureau of Investigation with Wilmer Gamutan, Dave Istorco, Dr. Dave David, no? Dr. Dave Baron, Dr. Buni David, Dr. Iman Trosio, musta? Of course, si Gilbert o si Marie de la Serna sa Talisay, Henry Ortiga, kung namit niya siya sa Talisay, o si Lourdes Munay Arien, Lourdes Momoy Arien, o si Lee Impases diya sa Talisay, no? Mayong pagpaminaw. Mga Raso family diya sa Dumanog, o mga taga Ormoc City, akong sabon, mga Racho family. Mga Mountain Barangay sa Talisay, no? Mga Luanya family, Dikit, Duti, Argoncillo, Kilyubi. Ya sa Maghaway, Tapol, Haklupan, Lubas, Uno, ug 2. Manipis ug Campo City. Pubida naman ay mga lugar nga lagyo na kayo, no? Kapag first time ko nakanagida ko ni Iper Luanya. Thank you kayo, President Iper. No, congratulations na bago na tong presidente sa Cebu, Magino Lions Club. Atong Lion President Iper Luanya. Ug si Lupi Luanya sa Mili, no? Congratulations. Okay, so going back to our sender, si Jason, punto medical ang problema ni Jason, no? Murag parihat ang problema Jason, kaya ako, probida, antod pa ni gamay pa ko, bata pa ko, nanig ko anong problema ha, allergy. Kung sa may hinungdan ano yung paksot sa panit sa akong manghud.
sa iyang manghud din niyang kuan dili gyud kay siya no ganina batin to sa drama. Posible ba nga allergy ni sa pagkaon? Kung allergy lang, normal ra ba di ay nga magdugay siya sa panit sa usa ka tawo? So daghang kayong mga klaseng mga skin problem no like seborrheic dermatitis, na eczema, na scabies, na yung mga daghan kayo no. Si Dr. Buiser ang Doktora Buiser dahil sa Veles Hospital, may expert niya ni. O diya sa Mabulo kuan skin clinic daghang tayong mga doktor diya no. So daghang klase na mga allergy or skin problem no. Like contact dermatitis, atopic dermatitis, scabies, tindaghana. Oh nya. So muingon ko nga ako na ani kay every time mukaon ko pasayan batang lamiar ba ni mga pagkauna crabs mangatol ko mo nang mainom na ako vitaminik para nga ganahan ko kumkuan yung sa may tabo kong mag-allergen ako mag-running nose murag magsigig tuto akong ilong nya sigig atsing mag-rashes so mao na ang problema parehas problema Jason so sunod nga pamata na sa katol-katol sa iyang panit iyang sa iyang igsoon lagi niya no I repeat nagsambad-sambad na ni og usahay nagyud mga gabi nang maghilak na siya sa kapdos unsa man kahaning sakita kaliwat kahaning namo akong suggestion Lini nga to si mong manghod ngadto sa Mabolo City ramang mo Mabolo Skin Clinic o man bayad kay government doc hospital man na or clinic ipatanaw ning sakit sa imong manghod nga siyang panit na nagkatol-katol natay mga anti allergy nga mga topical ointment ang common ani gyud ang common ani kanang Caladril mo na over the counter nga para katol-katol effective ya na siya zinc oxide na siya no effective ya po na siya may butang or pwede nimo butangan nimo powder after cleaning na in the worst scenario kinahanglan ninyo kag steroid no or antihistaminic nga mga topical sagaran ako iresita sa mga pasyente nga naay mga problema kaning cetirizine no cetirizine sa may Zyrtec or Loratadine pwede na sila Claritin ang kon kaning si cetirizine na ni Verlix na Zyrtec dili ko sure og makapalit ba kaniani sa butika og way resita pero mas maayog na analay resita no ikatulong pa ko ta na maluoy kayo ko sa akong manghod kay sa iyang kabata daghan kayo siya napiktuhan dili siya makayano og pagigduwa sa laing bata kay murag may malikay niya kay basin matakdan sa iyang sakit sa panit mao lagi sa iyang manghod kuno makatakod ba di ay ni depende sa klase sa sakit sa panit Lini ang imong manghod so abli ko nako mas maayo imo na ipakita sa Mabulo Skin Clinic kay kun magtagna lang sa ko diri wa ko kakita dili sad maayo so kung depende kung makatakod ba dili maputingal ni siya Hansen's disease or leprosy no or mga scabies baron whatever no kung naami mga scabies cases sa among ward sa una kung ingnan mga nurses nga pagbubukal mong bayabas nga ang tubig sa gikan sa binukal nga bayabas may mong gilimpyo sa mga scabies ay naayo effective ning bayabas kay kun di mo madag palit og kanang topical ointment kay mahal man kayo nya daghan kayong pasyente so tubig gikan sa binukal nga bayabas mo'y gihunad natuyo naayo so pakita niya sunod na pangatana, asa man ko pwede mo dol? Mana? Cebu Skin Clinic sa Mabulo. May bawaan kung usang klaseng tambal, o usang klaseng skin disease ang naa sa mong mangod o mahatagan sa sakto nga tambal. Alright, sinaut nakabati ka asa Lini or rather Jason mo pa konsulta sa imong manghod. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Makanunayon yung pagpawinaw sa itong mga RMN program. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maylene. 21 anyos, may ka-live-in ug usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Apan dili gyud ni ako. Sa ako kining uyuan nga usa ka purok chairman nga napriso bisag dili siyang nakahimo og sa
ug ang pagkamatay sa kong ikagaw, kabahin gihapon sa maong panghitabo. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Pa? Ngano ka? Problemado magud kang nauli. Na problema man ko anang uyuan ni mo nga si Victor. Maylin. Ay, kay nga naman deski, Victor. Nag-away mo? Awa man. Kalos agad may mag-away anak niya nga maayo man na siya nga pagkaig-agaw nako. Pamagali nga na chairman na sa purok, dinis sa ato, tungod sa iya kabuutan o ka mahigugmaon sa kalinaw. Oo niya. Unsa man imong problemang tiyo, ha? Kanangila pa nagkontra sa atong silingan nga si Oscar. Ha? Aw, sinoy Oscar de iyang kontra? Ngano naman sab? Abusado manggugay na si Oscar sa ubantang mga silingan. Maula nga naidaghang kontra. Kay isog ba o kay purok chairman man ang imong uyuan, maugi mo husay sa matag gubot nga may tabo nga ma-involve ng atong silingan. Maula ba siya hinuya kontrahon si Victor? Mao ba pa? Malituhon sa bitaw nas noy Oscar, uy. Hasta sa niyang asawa ay, sinang Maribel. Paris, gina silang duha, mga baon kaayo. Ala, Usa ron? murag sinang Maribel man doon pa. Tala magsusita sa itong silingan. Maribel, sino ka mo? Nang? Nang sa kanang? Naay namuso na ako! Ha? Samtang naligo ko, naginamuso na ako des kalibunan. Nakila ka ba kung kinsa ang namuso ni mo? Nakamahiog na ko. Bantay lang yun na siyang Oscar, oh. Ipapusil yun na ako siyang Oscar ba kung masakpan ko na? Nang? Oh, ni-report na si Mylene sa barangay bahin na nang sige og pamuso niya matag kaligo niya. Unya, kinsa mo ka na, tiyo? May ginudahan siya. Apan amo pa nang ipunggan kay di pa man sab siya sigurado. Kisam ka, tiyo, no? Nangante ra ba gyud nas nang Maribel ay. Nga iya ko nang ipapusil ni Oscar kung masakpan. Victor! Victor! Ato na sa bahay nila ang Judas kay gisuog siya o gipusil ni Oscar. Kay bao kuno kini namuso sa iyang asawa. Sa! Recorded by X Thunder Gaming. Gipusil kyud ni Oscar nga muso siyang asawa samtang naligo kini. Daling mi atong akong uyuan nga si Tio Victor kay siya lagi ang among purok chairman. Moadto pa gani untang akong papa pero akong gipugngan kay basig maapil pa siya sa kagubot. Unya, Unsa na magkahangay-tabo dito sa ilang Judas? Atol ka na ako imong uyuan, no? ha? Kay kontra na ba to silang Oscar? Ay nalang lagi pa uy. Patuo gud. Pasag dis Tio Victor nga mohimo siyang trabaho. Pinusilay baya na nya moadto ka? Ay, si Victor manggulang akong gikabalakan. Kaya ra lagi tong tiyo dito. Siya rugoy makatabang nilang pulis. Sila na'y pasulbara anak pa uy. Helen! Helen! Apapan mo! Sharon? Sige, Sharon? upaw man pa. Ikaw may gipangita ay. Dali, atong gawason. Unsa, Ricky? Mao ni Noy. Yadto sa nahitabuan sa krimen ang isuon ni Judas. Og diya iya nakita nga patay na si Judas. Og wala diya si Oscar nga mao nagpusil ni Judas. Sila si Victor ug ang igagaw ni mong si Janly ang ipadakop. Tano sila may gipadakop? Kaya sila ba lang dito sa nahitabuan? Sila ang ipadakop. Ito na eh. Kidala sila sa pisuan. Tinuo ko. Awa pa. Kung wa pa ka mo patuon ako, idi apil unta ka. Dili mahimo. At tuon taon niya sila si Victor ug Janly sa prisuhan. Ay mo kabalakan ako. Pagkagawas ako din eh, kay dili ako nagpatay kay Judas. May unta tiyo, uy. Ano? May naghikog. Unsa ko na? May naghikog ko, no? May kailaw pamilya ba diya ni Janly Bacalso? Ha?
Ha? Oh, Sigaw, Janli? Hiko kang akong igagaw sa prisuhan tungod sa maong panghitabo. Wa siya makadawat nga mapasangilan sa nga wa nila mabuhat. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, pwede ba di ay nga maprisong akong uyuan nga usa ka porok chairman nga igo ra manunta siyang nagsusi sa nahitabong pinusilay sa among lugar? Ikaduhang pangutana, napriso sabang akong igagaw nga diha sa nahitabuan sa krimen. Og naghikog ra ba sa prisuhan kay dili makadawat sa maong pasagil. May sabotahe ka nga nahitabo sa prisuhan? May tulubagon ba ang mga pulis ini? Ikatulong pangutana, napriso na karon ang among silingan nga tinuod nga nagpusil o giangkon niya ang salaod nga way labot ang akong uyuan. Pero nganong wa pa man makagawas ang akong uyuan hangtod ron? Ikaupat o katapusan, nagbayad ng akong uyuan sa complainant aron i-withdraw ang kaso bisan wa siya isa. Pwede ba di ay ni? Nagpabayad na sa bug-usab. Miabot ng 30K ang ilang nabayad. Apan wa pa gyud makagawas. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Malin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Mga personal nga mga pangutanag, mga problema, unsa pa ng mga problema, mga nag-aligot-got, kanang mga di ni makapakatug ninyo, maghuot inyong dughan, magsigra mo huna-huna. Agoy, guys, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. No, ayaw mo kaguol, okay ra gyud na, laban lang yun ta always, no? Kay di ta angay maguol sa atong mga problema, kay lumalabay ra gyud ni ang tanan, di maguol. Life is always like that. It's full of problems, kanang mga concerns nato, pero kaning tanan ingon nga why solusyon na ara gyud ni solusyon ang tanan. Ayaw lang yun mo kabalaka, ayaw mo kaguol. Do not be discouraged. Padayon lang yun ta, no? And greetings and a big shout out sa tanang mga nag-like, follows to ang official Facebook page. Dito mapaminaw ang mga nagkakita na to nga mga programa sa DYHP. And a big shout out, big thank you sa tanan nga mga no, na sa ato ang YouTube channel so. And thank you sa mga nagtanin, batuka na magpa-shout out siya no? Permi ka nga magpa-gilabat ni imuhang mga pangutana, magpatambag ka adto ipadala sa ato ang official writers page, which is kini ang Akong Suliran official writers page, no? Dagan ko kasi batukan, no? Rating mo. Thank you for tuning in. By the way, nidagan ko sa IPI, no? The previous successful, so congratulations IPI dagan kinagan, and one of the parking lot dito na agay ni doon ako guys, muta na abogada ka ma'am, ingko okuya, parkless volunteer, no, nagtag-an pa ko, pamilya na ako agaw. Yeah, Fritz Ranes, no? Diyan pinamod no sa ato ang station sa nagtrabaho, but thank you kayo for na imo kong giduol, no, imuha ko nagpaila-ila ka na ko kay usahay guys, di medyo ko kibaw kasi mga naminaw nato, no, kasi ato mga sukinting pinaw, but magmang dito sa Facebook, ako ang Facebook account, official page nako is Attorney Elaine Tantenco Bathan, and my personal page is Elaine Tantenco Bathan. Please like and follow, labi na sa mga legal nga mga advice concerning mga issues. Pwede adto mo maka-like ug follow sa Attorney Elaine Tantenco Bathan nga Facebook page. But for my personal nga mga activities, sa mga ipangbuhat-buhat in life to get updated, please like and follow my Facebook, Elaine Tantenco Bathan. Thank you ka, iduol ka. And thank you most all mga panginaw also ug pasbay sa ang programa. As in all our other listeners, sipa gyud kaayo ta. Now, ang atong sender si Maylene. Si Maylene wani ni iyahang address gipadalang ni sa kini ang Akong Suliran official writers page nato. Dili iyaha ang iyahang ipangutana nga problema sa iyahang uyuan nga purok chairman kay napriso. Matuan nila
unsay tawag nimo ani, gibutang-butangan lang kuno to siya, no? Ug pero di gyud siya ang nibuhat ato, no? According sa iyaha og sa iyahang saysay tungod ra ato murag sinoy Oscar, no? Ang namusil sa katong namuso sa iyahang asawa. Unya, lain man hinuon, no? Ang natungnan unya ang iya pong mga igagaw, ingon to dito nga naghikog ang igagaw sa prisuhan. Kay wa makadawat nga sila mo'y gipasanginlan, kay wa lagi sila nagbuhat ato, kanang inani ba, medyo maselan biya ang ato ang drama karon, no? Especially nga nistorya siya, nihisgot siya about suicide. Suicide is a very sensitive topic and a very sensitive issue because that really dwells on the kanaganing unsay naa sa huna-huna sa usa ka tawo to lead into that. But naamang good tayo, it's really not the end of the road, no? To those who are really depressed or undergoing something ug unsa man gani na atong giagian, no matter how heavy it may be, ang ako lang gyud ani is that timan you are not alone. You can always call for help. Naay mga professionals, no, either a psychiatrist, a psychologist, or even just a friend. Si Dr. Obra mauna ang iyahang expertise, no, to really help you, guide you, and get out of that black hole and that black shell, no? Kana lang before we start sa ato ang pagtubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender. Unang pangutana, pwede ba di ay mapriso ang akong uyuan nga usa ka purok chairman nga igo raman unta siya nagsusi sa nahitabong pinusilay sa among lugar? Now, wa manggod kaayo ni naklaro gyud og saysay based on your letter and based on the drama. Kung ang drama lang ang ako ang basihan sa mga panghitabo, moingon jud kog dili, no? Kay unsa may iyang gibuhat para maingon nga napriso ka. Mapriso ka, mapasanginlan ka, mapasakahan kag kaso sa pagpatay. Una, kung ikaw ang nibuhat sa maong akto sa pagpatay. Ikaduha, kung pananglitan ikay ning puwersa, nitabang ka, ikay nagsugo nga patyon, kana mapriso pug ka. Ikatulo, kung pananglitan nitabang ka, no, nga imuhang gihatagan og higayon ang katong ning patay, imuhang gi-clear, gi-pave ang way, gitabangan nimo siya nga makomit or mabuhat ang akto sa pagpatay, kana pwede pod. Pero ug wa gyud na ni fall under that, kay ang categories good sa usa ka tawo para mahimong akusado is either ikaw ang principal, ikaw ang accessory, or ikaw ang accomplice, no? But in that note, kung wa gyud ka, then wa di jud ka pwede unta preso or mapasakahan og kaso sa pagpatay. Ikaduhang pangutana na preso sab ang akong igagaw nga diha sa nahitabuan sa krimen ug naghikog ra ba sa prisuhan kay dili makadawat sa maong pasangil. May sabotahe kaha nga nahitabo sa prisuhan? May tulubagon ba ang mga pulis ani? Then you can ask for investigation. Of course, they are ang kaning mga BJMP, no? Bureau of Jail Management and Penology. Mauni ang mga opisyalis who are tasked to manage ang sa atoang mga prisuhan, to manage our jail, no? And sila mo'y in charge ana, so sila mo'y dapat natong pangutanon, susihon atong ipapangutana unsag yoy nahitabo ngano man nga nilid to hikog kung hikog manggani. Mahimo manggod na no nga kung pananglitan mamatay, whether it's suicide or any form of death, ipa-medico legal ug ipa-examine nato ug ipa-check nato ang kanang gitawag nato nga cause of death. Ipa-autopsiya kay makit-an man na sa doktor kung nabunog ba, naabay strangulation, na poison ba, 'di ba, or giatake and everything para makita kung unsa gyud ang cause of death. Then we will know kung naabay foul play, kanatong gitawag nga foul play or wala. Ikatulong pangutana, napriso na karon ang among silingan nga tinuod nga nagpusil o giangko niya ang salaod ug way labot ang akong uyuan. Pero nganong wa pa man makagawas ang akong uyuan hangtod karon? Agoy. Then this is something na dapat ninyong istoryahon or istorya both sa prosecution, katong abogado sa
sa state nga nikiha ninyo ug ang abogado ninyo mismo, whether private abogado or PAO nga no na. Kay kung niingon na dito, then pwede siguro nga ipausab ang information, ipa-withdraw kay dili di ay siya labot sa angay ikiha ug dapat pagawso na. Or maybe, at least pwede ninyo ipananghin, no? It's a motion nga pwede ta mo request, and if upon the evaluation sa huwis, angayan sa yung pagawso na, then pagawson. Or it's also possible nga basin wa panahuman ang kaso paabuton. But hopefully, makagawa sa ragyod pod siya, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, nagbayad ng akong uyuan sa complainant aron i-withdraw ang kaso, bisan wa siya'y sala. Pwede ba di ay ni? Nagpabayad na sad usab. Niabot og 30,000 ang ilahang gibayad apan wa gyud makagawas unsay among buhaton. Kung naanay dapat manggod, dili manggod ka mubayad lang sa complainant, but pahibaw na to ang korte nga nagkahusay mo, no? Kay para mo file ta og motion to withdraw, no, the information or motion to approve an affidavit baron of desistance unya ang kaning inyong complainant ang kihanti mo atubang dito sa huwis kay susihon pud na sa huwis. Dili man na basta-basta pod nga ma-dismiss, no? Susihon na sa huwis nga wa kapugsa, nakasabot ka sa consequences ani nga kung ako ning aprubahan di na ka makakihag balik, no, mga ingon ana kay kinahanglan man pud na nato i-prove in court. So please kastoryahang inyong abogado, no, para ma-file ang sakto nga motion didto sa korte aron ma-release na ang imuhang uyuan. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maadlaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Claire, itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kasal nga wa madayon sa gikasabutang pizza tungod sa among organizer. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, dugay naman kita. Unsa ka kung magpakasal na ta? Sige han, total, naa naman sa tay tinigom. Sige, magkuha ta og organizer para sa atong kasal. Okay, so, gitake note na ako ang tanan ninyong gustong mahitabo sa inyong kasal, ma'am. How about sa food ninyo? Basi ganahan mong mo-avail sa among package. Ayaw lang ma'am. Naarami kuhaon nga laing catering services. Ay, okay, sige ma'am. Hatagi lang niya mig information sa catering services nga imong gi-contact, ma'am, ha. Kay kami na lang mo'y mo coordinate nila para wa ni hassle ninyo, ma'am, ba? Mao ba? Mahimo ra day na, ma'am? Oh, yes, ma'am. Uy, pwede kaayo, uy. And mangay lang sa day ko daan og down payment, ma'am, ha. Ma'am, yun ay balaod na mo, kwit. Okay, way problema, ma'am. Ako ang ipasend sa akong bana. Palihog lang unya ko og send sa imong information o kung asa na ko pwedeng i-send ang kwarta. Sige, ma'am. I-chat ra na ko, ma'am. Salamat. Nakasend na kahan? Nakasend ako. Humana, nya, nasa resibo. Okay. Ako siyang paibawon. Wama ko'y nadawat, ma'am. Ha? Nag-send naman ang akong Paris, ma'am. Kadiyat ha. Akong i-send ang resibo nimo ha. Ma'am, na-send na nako. Ay, sige lang, ma'am. Paabuton lang nato, ha. Basig nagkabuang na yung system nila ba? Sige, ma'am. Han, nagkaduol naman ang pizza sa atong kasal. Asa man pa'y balita ang
wedding coordinator? Wa pa man gyudan. Ang babuton lang nato. Ma'am, sorry. Pangita na lang yung laing coordinator. Unsa? Nga naman. Sunod adlaw naman ang among kasal. Di na makaya sa mong team nga mag-prepare pa para sa inyong kasal, ma'am. Kaya ang tudron, wa pa magit ko na dawat nga down payment kika ninyo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Na problema gyud hinoon mi og samot kay kung kanus-a nga duol na ang among kasal, diha pa ni balibad ang coordinator. Kay lagi, wa kuno sila nadawat bisan og na-send na namo ang resibo. Unya, Binuang na ba ng ila? Api kinakairon kung mangita pataglaing coordinator. unyahan unsa may buhaton nato ani? Nagpa-schedule na ra ba pud ta sa simbahan? Ay, unsa kay maayo kung dila sa nato dayonon ang atong kasal sa atong gustong pizza. I-postpone lang ato? Oo, ana na lang gidhan. Atong pahibaw ng taga-simbahan. Na, dili na ba na pwede kay naami naka-schedule sa laing mga adlaw? Sige lang, i-move lang namo sa laing adlaw kung kanus ami pwede makapaschedule og balik sa simbahan. Hain man di ay ang in charge din hi, sir. Doon na pa importante nga gilakaw. Ibili na lang inyong pangano niya, ako na lang yung pahibaw. Sige, salamat. Han, dili na gyud nako makontak ang wedding coordinator. Unsaon man lang ang atong gidown? Awa itong i-post sa Facebook. Tanahaw na ito, di ba sila manawag na ito? Kung makita nilang gipost sila. Han, tanawa. Ni-post pod sila sa ilang page. Ha? Sa may gibutang nila? Mga mangingilad kuno ta. Diya? Ha? Kita na hinoy mangingila doon? Ngawa madayon ang atong kasal rong adlaw tungod nila? Oh, ang taga catering services karon, han? Tubaga, unya ay loudspeaker para makadungog ko. Hello? Sir, kaniharap din sa venue sa iyong reception. Di mo na makontak ang organizer nga nagsabot na mo. Nabos si Bahan? Oh, ha? Oh, o di mo pahibaw ang wamadayon ang kasal, sir? Waman, sir. Na, yung ibayaran, sir, kay... Yan, din eh. Unsa? Dako, ano ba yung problema, anihan, uy? Gireklamo ta sa taga-simbahan. Unsa? Nga naman kuno. Wa kuno sila mahibaw nga dili madayon ang kasal ron. O wa sila pahibaw atong lalaki nga atong kaistorya. Unsa? Daghan gyud kaayo ang kakulian nga mao'y hinungdan nga wa madayon ang among kasal sa akong partner. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gipangayoan mi sa organizer og down payment. Og human ni send ang akong partner, gisend sad namo og apil ang resibo. Pero mi deny man gyud siya kay wa gyud kuno siya nadawat. Og ni back out sila 2 days before sa among kasal. Unsay pwede na mo ikaso sa organizer? Ikaduha pangutana. Nipasalig sila nga sila mo imo coordinate sa catering services nga among gikuha para wa kunoy hasol para namo. Pero kalit lang nga dili na makontak ang organizer ug nakapwesto na ang catering services sa venue sa reception. Wa sila paybaw sa organizer nga wa madayon ang among kasal.
Kinahanglan ba gyud nimo bayad og full ana nga sa man kini sa organizer? Ikatulong pangutana, nami kay istorya sa simbahan nga dili madayon ang among kasal na pitsaha. Nipasalig siya nga siya ray mo pahibaw. Karon kay gireklamo mi sa taga-simbahan kay wa di ay sila masultihi. Kami ba maoy angeng manubag ana? Ikaw pa to katapusang pangutana. Dili na namo makontak ang organizer, maong amo na lang silang gipost. Pero nagpost pod sila nga mangingilad kuno mi. Gibutang nila ang among naong o ang among mga information. Unsay angay namo buhaton para maundang kining ilang pagpakauwaw namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Claire. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na tong mga pangutana og mga problema bat ayaw og kabalaka ipadalang gyud inyuhang mga suwat no. Regardless of unsa na kay amo gid nang tubagon paningkamutan na namo whether it's medical, it's personal, legal nga pangutana na ako og naapod ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra andam nga mohatag og tambag alang kaninyo busa ipadala ng inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No? Klase-klase biya ginang pamaagi, no? Sa ang unsaon nyo pagpadala ang inyuhang mga suwat ug mga suliran namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema kay lain-lain nga sitwasyon, lain-laing problema dili gyud na exactly the same ang amo ang mahatag nga tambag maski pa og pareho rag basihan sa balaod or kaning mga medical abstract kinahanglan man sa guna mahibaw-an pud ni Doc Obra para makahatag pud og mas klaro ug saktong tambag para mas makatabang gid mi ninyo no ug mas lindot ang inyong drama nga mapaminaw di kami sayop man di man mo inahitabo unya wa man ninyo giingnan unsaon man na di ba so please kumpleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan and if you want no we will also appreciate it kung makibaw mig taga-asa mo kay para makibaw pud mig asa na dapitan naabot akong tingog sa kahanginan I know no daghang naminaw nato sa gawas sa nasod pinaagi sa ato ang YouTube channel. So dako kay tag reach, dako kay tag abot, pero it would be nice to know nga ato ang mga letter senders taga-asa na ni dapit, laing-laing dapit. You know we have letter senders from Kuwait, na ini message na ko nga naa siya sa Australia. No makalipay kaayo paminawon guys nga makabasa ko sa inyong messages ba. So keep those messages coming please. I will appreciate it. Be mamasa tag messages today be. Ato ang basahon ng kaning mga greetings sa ato ang letter sender. Hello to Jerson Mahilom and na Japanese man ni imong karakter. Kangsi, sorry but please ipadala ang imuhang suwat didto sa kini ang akong suliran official writers page ha. Si Rage Beyond, kumusta man mo dinhi og kang Attorney, pa-shout out po sana ako. Lagi po akong nakikinig sa imong programa. Kini ang akong suliran. Nakinig daw siya sa YouTube. Teacher siya. Salamat sa pagbigay ng time to read my message. Thank you kaayo from Cheryl Campo Redondo Requilme, no? Naminaw ni siya sa Matanao, Davao del Sur. Thank you kaayo Miss Cheryl Campo Redondo Requilme. Avid fan ni. Sige rin greet ko no. Mayong adlaw din ha sa Pinas. Hello, Ma'am Mera Belia. Kumusta man mo din ha, Ma'am? Hello. Thank you. Taga-asa man ka. Wa man ko kibawg asa ka, but thank you. No? Kinsa pa maning mga nagpadaan na tuog suwat. Namin ang utanag taga USJR Baco. Yes, I am from the University of San Jose Recoleto School of Law. Assistant din sa go. Dinha, and atong tinguha nga makatabang yun ta.
Kani si Mel Loria, ma'am, please padala ang imuhang suwat suliran didto sa kini ang akong suliran official writers page. Nangutana ni siya kabahin sa iyahang birth certificate, but of course we hope that inyuhang ipadaunta didto, no? Also kang Rin Aiza Asis Bangkale, please padala dito ang inyuhang suwat suliran sa kini ang akong suliran official writers page lang yun na to, guys. Okay? Now, kinsa pa maning ato ang mga letter sender aton tanawon. Yes, ang mga chats nato kang Annabel Kabukayan, hello also, and Anita Cortez. Greetings inyong tanan. Letter sender, of course, punto legal si Claire. Si Claire, di magpasulti kung asa yang address, of course, we will respect it. Kabahin sa iyahang kasal nga wa madayon sa gisabutan nilang date kay agoy ang organizer Ulark, why klaro, no? Kam, no? Chismes ang inyuhang unsa na organizer, no? Giingnan na lang sila nga pangita na lang lain nga organizer kay duol na kuno kayo lang kasal diha pa ni balibad kay wa gyud sila'y nadawat bisan nagsend ra sila resibo, no? So binuang kaayo sa ilang plano i-postpone na lang nga na schedule na ra ba ang mga adlaw unsaon kaha nila nga nagpost murag correct murag true, no? Kawa na dayon ra ba gyud ang ilahang kasal ending. Una, nangayo kay ni mga organizers, no? Unsa may gamit aning mga organizer, right? Usa ta mo tubag aning mga pangutana. Kaning mga organizer sa kasal, these are supposed to be professional handlers of event. Munang organizer gitawag, duha gyud na dapat tawag nila, event organizer. They will be the one to help you, guide you, and assist you sa event ninyo, any event, dili ra kasal. Event organizer gani, any event, birthday, gender reveal, bunyag, no? And of course, kasal. Kay of course, sa kadaghan natong andamunon, kadaghan nato nga mga atimanon, naapatay pamilya, naapatay mga daghan huna-hunaon, an event organizer is really very helpful, especially kung naatay additional budget. Wa gid po na nag-ingon nga di ka pwede kaslon ug wa kay event organizer. Pwede na jud kag DIY, do it yourself, no? Hago siya, pero in the long run, wa po kay mahay, imo ra gid pong kaugalingon, no? Tag teamwork mo, or ikaw and your friends, ikaw gimuhang parinti, usahay lingaw man na. Sa una, di man gud na usong event organizer, karon naman lang na. But they will of course make it very lighter and easier for you, no? Nga hanay ang kasal kay ang mga suppliers, ang stage, ang cake, ang gown, ang program, ang MC, kana mga ingon ana ba nga di na ka ma-stress kay dapat dili ka ma-bridezilla inig kasal, no? Of course if you can afford it. So una niyang pangutana, gipangayuan ni sa organizer og down payment ug human ni send ang akong partner. Gisend sad na mo og apil ang resibo pero mo deny gyud sila kay wala gyud kuno sila'y nadawat ug ni back out sila 2 days before sa among kasal. Unsay namong pwede ikaso sa organizer? Well, if you have proof of down payment, then you can sue for fraud or estafa or plain damages nga ikolekta lang or kuhaon ninyo balik ang kwarta. Kay kung giilad mo, then na kasong kriminal gyud ni siya. But if you just want your money back with interest or damages sa panghitabo, then it can be an ordinary claim for sum of money with damages. Depende gyud, no, kay kung giilad mo or unsa. But ang ako manggong usual gyud ani kaning sa mga magkuha ganitag event organizer, guys, apart from the down payment, you should have a contract. Kontrata gyud ni siya kay kasabutan man ni nga mobayad ko nimo, unya ikaw mo'y moandam og mo hanay, mo hapnig, mo asikaso, mo plano sa akong kasal or whatever event. So before ka mo down payment, please, no, sa mga naminaw na to and ay plano, you should get the proper details, personal details sa inyong event organizer. Labi na kung wa mo kaila, even if they have been recommended by your friend. Kay lain-lain man og circumstances, unya urig naabtan na ka nga gipit na nimong organizer, no, or nagka-problema na di ay siya sa iyahang negosyo na lisod na kaayo paggukod. So ila-ilaha dapat na ay kontrata, usa mo down payment, you should have the details, the contact number,
no? ID pod sa imuhang ko ano nga ipanotaryo gyud na may nang black and white gyud ang kasabutan ug pasabta nga di ni basta-basta kay kaning bayad nako. Hoy, hinaguan tiniguman pod in taon ni nato, di ba guys? Ikaduhang pangutana ni pasalig sila nga sila'y mauy mo coordinate sa catering service nga among gikuha para wala na kunoy hassle para namo. Mao ginagamit sa event organizer. Pero, kalit lang nga dili na makontak ang organizer og nakapwesto na ang catering service sa venue sa reception. Wala sila pahibaw as organizer nga wala madayon ang among kasal. Ilaha ko nung kasal, kinahanglan bagyod silang mubayad og full ana nga sala man na sa organizer. Well, inyo maning kasal, then I think you can pay it unya gukda ang organizer. Pero kung ang organizer mo ni kontrata ato nila, ang organizer mo dapat mubayad. Pero para wala siguro hassle, siguro better nga bayaran lang tato ninyo unya appeal na sa danyos pagpaningil or claim ninyo batok sa event organizer ninyong way klaro. Scammer di ay. Ikatulong pangutana, nami gikasturya sa simbahan nga dili madayon ang among kasal anang pitsaha. Nipasalig siya nga syaray mo pahibaw. Karon kay gireklamo mi sa taga-simbahan kay wa di ay sila masultihan. Sila ba day may angay manubag ana? Grabe ra pud kaayo nga inyo na lang gyunggi tug o sana giintrigo tanang detalye ba, you should also have the responsibility clear nga mo verify kung nabuhat na ba. You know, it's your wedding, it's your event. Just because naatay event organizer, just because naatay napamalihugan, dili na pasabot nga inyong buhian or mo asumo nga okay na to because that is a very important event. A wedding is that lifetime event good na. Dili na ni pasabot nga abi na anay mo masugo assume yung okay na. Mangunay sa gyud mo verify kung nabuhat ba, no? Kay para di magka-problema. Sige lang mugsalig, muni nahitabo ninyo. That is the consequence of what happened, no? Nga kanang complacent ra kay mo, kumpiyansa kay mo nga tanan, mauna ni. Ikaupat o katapusang pangutana, dili na namo makontak ang organizer. Maong amo na lang silang gipost. Pero nagpost sad sila nga mga mangingilad kuno mi. Gibutang nila among mga naong ug among mga information unsay angay namong buhaton para maundang ning ilang pagpakauwaw namo. Inyo man sang giunang pakauwaw. You know, una sa tanan, Facebook is not an avenue or social media, whether it's Facebook, X, Instagram, or whatever, Reddit or what. It is never an avenue para manaot ta og tao or para mo expose ta og tao, no matter how criminal they may be, because that is still not allowed under the law. Cyber libel ang tawag ana, maski pag sila'y nakasa ninyo. Ayaw pud mo buhat og akto nga gidili sa balaod kay makasala pud mo. Okay? Now, karon gibawsan mo, of course, di pud to sakto ilahang gibuhat. You can file, but that is also at the risk nga kamo mismo mafailan pud mo kaso. No, but of course, mas grabe man sad sila gibuhat kay makafile kag cyber libel against them sa pagpost sa inyong pictures, pagpakauwaw, gatawgon mong scammer, plus ang ilahang estafa nga nidawat sila kwarta down payment unya wa dayon na ang inyong kasal, no? So take proper legal action. I think kinahanglan mo makistorya og abogado kabahin ini para magaydan og magiyahan mo on what to do regarding your claim sa katong inyuhang mga mga nabayran, no, og ang mga damages ninyo, no, nga napakauwawan mo, nahasol mo, kanang i-appeal na natuog factor in. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga nang may nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.